Divine Master Rubini Derek Leo Senior, Mrs. Mitin, 1972. Goddess Spirit. Ang gitawag og Alpha and Omega, gusto gipa siugdahan sa ngalan Gahom ug Dios. Kung sa English pa, God is power and power is God. Karon niya kita sa numero 2 o number 2 ang gitawag og Holy Spirit, ang gamhanang Espiritu. Mao ang Espiritu sa atong amahan. Siya usa kaluyo-luyo, usa kasulugoon nga matarong, ug usa nga magdumala sa tanang mga katawhan nga binuhat sa atong amahan. Samtang ang tao nagpakatao ning kalibutan, aniya kaniya ang usa ka Espiritu nga gisugo sa atong amahan aron paghatag kaniya og panimuot og huna-huna. Kun unsa pa nga butang iyawat na lamang ang usa ka lawas mahatagan og usa ka kaisipan nga matarong sa pagdaog sa iyang kaugalingon. Ang atong amahan nagsugod sa pagmugna sa kalibutan, apandungan kaniya ang iyang gahom sa ngalan sa pagkaamahan. Diha ang mga espiritu sa iyang kaugalingon nagapaluyo kaniya. Usahay makita nato ang makusog o hinay nga hangin nga muhapuhap sa atong kalawasan. Ugmo hudya ang lihok sa kakahuyan. Mukadto ang simoy ng hangin sa usa ka espiritu nga gamhanan. Dihani ana mamugna ang pundok sa mga pagtulunan ning kalibutan. Kung wala ang ikaduhang lawas sa atong amahan nga nagabarog sa tanang espiritu, nakita ko sa akong duha ka mga mata nga bisan asang hilit ning maong dapit. Ato ang hisgot-hisgot sa ngalan Espiritu. Ang atong amahan, dili makita. Dili siya mahikap. Apang sa iyang mga buhat atong makamasaksihan, ang Espiritu usa ka gahom. Dili man gayod maangkon kanang gahom samtang dili pa hingpit ang tao. Busa tungod ni ana atong mahukman ug mahibaluan kung kinsa kadtong nagbuhat sa matarong ug dili nagsupak sa kabubuton sa atong amahan. Siya makauban diha sa puloy anan sa iyang gingharian. Unsa pa yangay buhaton sa tao? Ang tao nga magabag-o sa iyang huna-huna, magto siya sa luna, sa dapit din butangan sa mga malinis pagbuot sa atong amahan. Unsa ang tao nga perpekto? Tungod kay ang iyang gibuhat husto, ang iyang mga pag-ampo husto, ang iyang paghalad uban siya sa teritoryo sa gingharian sa atong amahan. Tulo o upat kaluna ang butangan sa tao ning kalibutan. Ang upat ka eskina sa kalibutan diin gidumala niya ng upat ka mga katawhan. Nagabaylo-baylo sila sa ilang mga buhatan aron sa pagsusi sa atong mga buhat ning kalibutan. Tungod niya na ang gahom sa Dios magapaluyo uban ang Espiritu. Dili makita magkumpiyansa kayang inyong lawas ana kaninyo ang Dios ug mao kini ang usa ka kinabuhi sa tao.
kining tulo ka mga matang gikan sa atong amahan, espiritu o ganak. Adunay totoo ka matang usab sa mga gingharian sa Diyos. Na kung atong masulbad, dako kayo ang atong giya o kalawasan nining totoo ka kinabuhi sa atong amahan. Nga kanako iyang magtutudlo. Ikaw lamang ako magahisgot sa atong kapunungan. Balikon ko ang lawas sa atong amahan, aduna siya'y sulugoon. Kanang sulugoon dili ninyo kalimtan. Muhatag siya sa mga buhat nga matarong. Daghang tao nga muduol kanako, muingon, "Master, pasaylo ako kay nakasala ko. Ingko wa ko'y labot anado. Inyo kana wa ko'y mahimo ni ana. Ako o sa lamang karepresentante na nagbuhat o pagtulunan, agig buhaton ninyo o giya ngadto sa atong amahan. Apan sa inyong gibuhat nga matarong, wala ko'y labot. Kaya aduna kita'y hukmanan sa atong amahan. Ngadto kaninyo ang mga buhat nga dautan, wala ko'y mahimo ni ana. Ang ako mao ang pagtudlo sa pagtulunan nga matarong. Ang magasunod kanako, ako. Ug ang dili magasunod kanako, dili ako. Wala ko'y labot sa hukmanan. Kun mubalik ko niya ang atong amahan, sa wala siya masayod kung si kinsa man kanato ang pagasudlan sa espiritu aron mahukom kanatong tanan. Kung kinsa kanato ang magpabili niining kalibutan nga atong gipuyan. Kining usa ka representante nga karon nakigatubang kaninyo, manghas sa pagsinggit sa pagbuhat sa matarong, humaniana na kaninyo ang pagsunod, na kaninyo ang pagtuman, na kaninyo ang kaluwasan. Anano sab kaninyo ang kapakyasan? Busa din ni ang usa ka espiritu ang ayan nga atong panggaon. Ang diktasyon sa espiritu, duruha kamatang, dautan o maayo. Apan kung dili kamo mudangup kanako, pagpangutana kung unsa kini nga diktasyon, pakyas ang inyong madawat ni ana. Dinhi ni atong kapunungan, walay laing makahubit, walay laing makabadbad sa mga butang paglingla sa tao. Gawas kining inyong kabus nga sulugoon. Kumutaas pa man ang panahon, basin pa man kung mahatagan pa kamo o panahon kung higayon. Kayang tao wala pa'y siguro ning kalibutan. Pulos pa kini nagdagan ang panahon nga kita magbago sa atong mga buhat. Mokini ang inyong pagabantayan karon mga bagong misyonaryo o misyonarya. Ayaw ka mo magtuo sa mga daang misyonaryo nga moingon, "Ako kay daan, aniya na kanako ang tanan, nasayod ako sa tanan." Ayaw mo magtuo kay bag-o daan, pareho ra. Makasala kung ang inyong mga buhat dili magsunod sa matarong, tingali usa lang ka pulgada ang akong labaw kaninyo. Kaya nga akong mahubit dili man ninyo mahubit. Mao nga para kanako maningtamo to sa bako, alang
sa akong kaugalingon kay basin daman unya ibalhin diri kanako ang atong amahan. Ang iyang espiritu aron pag pasod kanato. Konsekinsa kanato ang iyang pagasudlan. Kay matud pa sa sugilanon sama siya sa usa ka kawatan. Nawalay bisan si kinsa nga masayod. Musulod siya sa tao ug muhisgot. Ug ang usa ka tao musulti sa wala siya'y kalibutan. Nagpasabot nga kun kini nga panahon sa iyang pagbalik, ikaw niya ang matudlo sa kasing-kasing sa atong amahan nga pagasudlan. Ikaw ang mahimong Diyos. Kinsa may nagtuo nga si Kristo kaniadtong mahimong Diyos? Nga si Kristo, si Jesus, nagpakatao man lamang sa usa ka babaeng kabus. Kinsa may nagtuo nga si Jesus mahimong amahan? Nahimong giludhan nato karong panahon na. Nga si Jesus ng tao man lamang sa usa ka kananan sa baka. Mananap man lamang nga lugar ang iyang gipakatawhan. Maayo pa ikaw kay nataw man sa hawanan nga dili hugaw nga dapit. Apan si Jesus nga atong amahan atong giludhan sa pagkakaron, didto man siya sa tiliwala sa lasang magpakatao. Mo kini mga igsoon ko, thousand of people nga nangandoy naghanduraw sa atong amahan. Bulahan ang tao nga makaangkon ni anang tanan. Usa lang katao ang makaangkon ni ana. Apan kun atong hinumduman, pila ka libo usab ka mga santos o mga santas nga karon atong giludhan. Musulod kita ang simbahan, muyukbo kita human nato makita. Karon maabot sa usab ang adlaw nga sa dili madugay pagahukman na usab ang tao tungod sa mahugaw nato mga buhat dinhining kalibutan. Tungod diana adunay gipabilin nga sugilanon sa atong amahan nga nagingon, adunay kinabuhi nga akong piliyon. Puniton ko siya, dalon ko siya ngadto sa akong gingarian sa akong amahan. Kinsa ka ng mga tawhana? Kanang mga tawhana ang malinis o guna-una, ang nagsunod sa mga buhat kikan sa kaniadto o hangtod karon. Ang nagbuhat sa matarong, nagtudlo sa ilang mga anak ngadto sa katarong. Unya unsay umaabot nga mga adlaw nga ilang mapaabot nga ng mga tawhana? Sila mahimo unyang mga santos ug santas. Pakaludhan na usab sa katawhan. Kinsa kadtong mga tao nga magpakatao na sab unya? Human nga hugasan na usab ang kalibutan. Mga igsoon ko, kinsa may dili malipay, kinsa may wala mangandoy nga maangkon mo ang mga butang matarong, kinsa may dili malipay nga pagaludhan ikaw sa mga katawhan. Karon ako tamong hatagan og ehemplo. Ang atong presidente sa nasod nga Pilipinhon, ang tao pulos magaluhod kaniya. Nganuman, ana kaniya ang hukmanan. Kumingon siya ang putlan kag liog, automatically mamatay ikaw. Pag-abot sa takna sa hukmanan,
pag-ingon sa atong amahan, ikaw tao ato ikaw dito. Dito ikaw paingon. Paingon sa atong amahan. Ikaw tao, dito ikaw banda sa tuo. Tuwa ikaw dito, wakay mahimo. Dito kagyod. Sa ato pa, kung asa ikaw paingon, asa ikaw itudlo sa atong Ginoo, tuwa kagyod paingon. Kasya man ang magbuot. Mo kini ang hinungdan, mga igsoon ko, nga kung ikaw tao nangandoy sa imong kagaugmaon, sa kagawasan, sa imong kagalingon, ingon nga maangkon usab sa imong mga anak. Ako kamong ingon nga buhato ninyo ang paghalad kanunay kanato. Magasud kanimo sa matag adlaw ug matag takna. Mahimong makalantaw ikaw kung unsa man ang makita apan ang imong tingog wala na diha. The voice of God is the Spirit, and the Spirit is the voice of God. Kung ang tingog sa Diyos wala na diha kanunay, wala na usab ang iyang espiritu na iyang sinugo. Musa nagpasabot nga ikaw tao samtang nagalakaw kaning kalibutan ug do na kapay tingog ana kanimo ang espiritu. Ug kanang espiritu kahadloke kay mao kana ang musumbong unya sa imong mga buhat ngadto sa atong amahan. Now it was the Lord that represented the four corners. Dili mahanaw ang imong buhat kay na may nag-record kanimo. Naman naipatik ang buhat sa tao, matarong o dili matarong. Ayaw ka mo matungo nga ang inyong gibuhat dili mahibawan. Do not believe, do not. Kay bisan pag-unsa kangit-ngit ng kalibutan, bisan pagwalay nakakita sa imong gibuhat, apan ang imong mga mata, nasayod man ikaw, way katarungan nga ang tao dili may baluan sa Diyos. Mo ka na mga igsoon ko ang pundok sa PBMA Incorporation. Nana sa inyong mga kamot ang inyong kaluwasan. Kay naarabay giingon sa Ingles nga salvation of a man comes to his own confession. Kana nga pagkasulti, walay labot ang inyong presidente. Sama kanako nga magtutudlo ninyo, apan luyo ni ana sa inyong kaluwasan, dili ako makaluwas kaninyo. Mao nga panggaon ta ang usa ka espiritu nga sinugo sa Dios. Mahalon ta kay kini nga espiritu mao ang musulod kanunay sa tao. Mamutudlo ug mangita kaninyo. Magbantay kamo kung dili man kita magkita. Suwati usa ako ninyo nga master. Doon na may diktasyon nga rikan ako. Palihog tubaga kining akong sulat kung unsay angay kong buhaton. Ug akong baslan ang maong sulat o kung dili man huwata ako nga mabot kung asa ako nga musulbad nini o mani ikaw kanako aron sa pagpangutana. Pakigitay ako personal kung inyong ipasulbad ngari kanako. Apan kung inyong buhato 95% to 99%
mahanaw ikaw ning imong serbisyo. Bisan pa og ang inyong serbisyo sa isintanyos na, wala gihapoy kapuslanan. Ayaw magtuo tungod kay nagserbisyo na mog tag 50 anyos, 70 anyos, 90 anyos, bago kundaan, pariora. Kitang tanan, pulos managsama, apan kung ang imong buhat matarong, dako usab ang imong kredito, apan kung ikaw makasala, lampaso ang imong 90 anyos, mahanaw pareho ra na sa mag-retire. Mag-retire ka na pagkaugma, apan tungod sa imong pagpakasala, wala ka makaretire. Hangtod, wala mo makubra ang imong retirement. Sa gobyerno, uman gihapon ang balaod. Ug balaod sa Diyos. Kining tanan, ang Diyos lamang sa gihapon ang nagmugna. Kayang tao gigiyahan man sa espiritu, and therefore, buna gingon, they must have a real organization of God and government. Kini nga akong gipanghisgutan kung inyo lang ipatik sa inyong huna-huna. Nagtuwa ko nga mabot kaniya ang pagkamatarong ug ang kaluwasan uban kanimo. Busa kining tanan, ato kining huna-unaon kanang gitawag sa Latin nga Vox Populi. Usa ka na kagiya ang tingog sa lungsod, tingog sa Diyos, ang tingog sa nasod, tingog sa amahan. Tungod niya na panggaon tagayod ang ngalan Espiritu. Kay diha niya na mahatagan ikaw sa labing siguro sa imong kinabuhi. Thank you.